Muna itong lutoon ron guys, tanawan ninyo para makahibaw mo sa pag luto yung ani. Humok o lami. Blanch lang na to 1 minute. So nag-slice taglamas diri ni para sa ato ang kuan squid recipe, tarawan ninyo until the end. Pero tining lamia guys, no? So akong gibuhat diri, nag-slice, then ang kaning uban akong i-blender. Garlic pod. Yan na po ko gilahi diri nga garlic ug onion, no? Siyempre mag-add po tag gamayng ginger sa food processor gyapon, then mag-slice po ko para sa gisal. Inipsa ninyo, nipsa. The next step is atong i-blanch ang ato ang ang atong squid ato ning i-blanch for maximum of 1 minute lang. Ikuha na ni nako ang ilahang intestine o katong murag iyahang plastic gani. Slice lang nato ing ana katulo dagko-dagko ni sila god. Spicy garlic squid netong lutoon. Blanch lang na to 1 minute. Mana dayon hauno na dayon nato ni, no? Ana ra ka simple. Blanch. So itong gisalo ni ang sauce, kamayng mantika, din i-add na dayon nato tong gi-blender, no? Muna ang sauce, medium heat lang, no? Para dili masunog or dili gyud masunog. Ito lang gisalon. Add tag soy sauce. Kanan yung oyster sauce. Butang ko gamayng fish sauce. Kay muna ni ato ang iyahang sauce, no? Sa atong nokos. Add tag gamayng tubig. 2 tablespoon lang tubig. Mantay paprika rito sa gulan. Then ground pepper. Namoy ketchup, pwede mo mag-add o ketchup or paste, no? Tomato paste, pwede kayo. Add gamay ng salt. Gamay lang kaya nagpatis na rabata. Spicy ni siya, no? So sit aside lang nato ang ato ang sauce. Tanawan ninyo ang next step. High flame ta, high flame. Kadiyot ra kain ninyo lutoon guys, no? Total lang siguro 5 minutes tanan. No? 5 minutes. Daog na ni. Lahos na tanan nato.
Aday ko kuan spring onion, kanay spring onion dere. Muta oy. Dali ra kay ni siya ninyo sundon pertining lamia. Nabot mo ani nga part, subscribe mo guys no. Tatay Opaw. Lahi ni nga style sa pagluto sa squid. Very dali ra og lami. Ato na dayong i-add ang squid. Then gisalo na to. Salo lang ninyo. Total of 5 minutes ra gyud ni guys. Naana ra kadali i-add na dayon nato atong sauce. Dininyo nyo padugayon ang squid kay mugahi. So i-add na dayon nato atong sauce nga gihimo, nga gigisal. Ana ra. Kinsa na kasuway ngon anig luto sa inyo, comment down below kuno. Close lang ninyo. Oh. Grabe. Ana. Mix lang ninyo ang goal, i-mix lang ninyo ang kuan, sauce. Monim kadag bida niya. Cook lang na to 1 minute, then daog na ni. Luto na ni ang ato ang squid, no? Then pang pagana, additional spring onion sa last part. Pawang ang kayo. Muta ground pepper, additional. Luto na. Kuha ta din atong tilawan. Tilawan din nato. Dry. Nami kay ni. Ali. Ngaon tanin niyo ani. Kaso-aso pa. Humok. Hang. Nami. Suwayan ninyo guys, digin mo magmahay. Pateng lamia. Sayo na kayo tanan, basic recipe. Kumo kayo. Mia